Grace Baptist Church, kinasingkasing nga mupabati kaninyo ning tulumanon ang mensahe sa maayong balita. Ang mensahe sa maayong balita kini among gituyo sa pagmugna aron sa pagtuman sa gisulti sa Ginoo nga nagingon, ug kining maayong balita igawali sa tibuok kalibutan ug dayon moabot ang katapusan. Mateo 24:14. Ang mensahe sa maayong balita ug karon ania ang inyong higala ug alagad sa Dios. Mayong kabuntagon kanatong tanan, no? Mayong buntag sa tanan nga karong orasa mga higala naka-able, naka-open sa ilang mga transistor radio sa pagpatalinghog sa ato karon nga programa. Mayong buntag sa ato ang mga kaigsuunan, no? Tibuok Butuan City, ug bisan pa sa atong mga silingang probinsya sa Agusan, kining Surigao del Norte, Surigao del Sur. Dini sa Agusan del Norte usab sa tanan nga mga kwandre, no? Mga kalungsuran nga naisakop sa Agusan del Norte, usab sa Agusan del Sur, ug sa silingan usab nato mga higala nga probinsya sa Misamis Oriental ug sa atbang nga bahin ang Misamis Occidental, no? Siguro di nata nila mabati dito sa ato ang kuan sa radio, pero mabati makadungog yapon sila nato ug makakita sila nato pinagi sa Facebook page sa Real Radio, no? Ug may buntang usab sa tagiyan ni mga istasyonan mga higala si Engineer si Rudo, no? So mayong buntag ni mo sir og sa tanan nga makawani ni ining maong istasyonan. Mayong buntag usab sa amo ang mga kasalinganan diha sa San Vicente, Barangay San Vicente, no? Sa amo ang kapitan og usab sa tanan nga mga lumulupyo gyud mga kasalinganan ako diha, no? Og usab sa akong asawa, sa ko ang mga anak nga naa karon nagmonitor diha sa balay, og sa amo ang mga kauban usab diha sa eskwelahan, no? Diha sa amo ang school karon uban sa mga ginikanan nga nagmonitor sab nato gamit ang ilang mga cellphone. So salamat kay sa Ginoo sa inyong padayon nga pag-uban, og akong gipasalamatan sab ang among mga kauban sa church nga nagpaluyo dinhi ang mga members sa Grace Baptist Church, kanila ni Brother June, Sister Sheila og kang Brother Yuyong, Sister Pini, og usab kanila ni Brother Boy og Sister Liling, no? Sa ilang mga anak si Liwani, si Nurilay, anak po ni Brother June, si Sherlyn, si Janjan, si GR, si Chinchin, no? Mayong buntag ganinyong tanan. Si July, anak ni Brad Yuyong, naakaroon diha sa amo ang school, nanikay-sikay para sa preparation karon sa amo ang school recognition usab, no? Uban kang liklik diha nga amo ang guard karon diha sa school. Uga usab mayong buntag kang Ma'am Angel liha sa Princess Home 3 nga kanunay nagasulod nato, og salamat sa imong pagpadayon ma'am sa pagpakiguba namo sugod atong church anniversary, no? Salamat kayo sa mga bisita namo nga nagpadayon gihapon sa pagpakiguban diha sa pagsimba diha sa Ginoo, no? Mayong buntag usab sa amo ang kauban sa dito mangkumang higala sa kuan sa aluran naga misyon, o salamat sa mga Kristohanon dito. Wa maghapon ta makaingon siguro sila nga gibiyaan may Pastor Iramis dili nagi plano pud ang Ginoo, no? O pasalamatan gihapon nato ang Ginoo nga bisan naa na ko karon diri sa Butuan, pero makakauban dai gihapon ta kay nagasunod man munamo sa amo ang radio program diri sa Real Radio, no? Nindoton tag maabot pag yun dito ang signal ani, no? O diha sa lungsod sa aluran Misamis Occidental kanila ni Brother Rumi, Sister Tining, uban si mga anak si Gian, si Mia og si Melody, usab si kuan si Kapitan Alex Prete. So ako gyud nagbaptize ani, salamat kayo kap nga padayon kang nagapangalagad sa Ginoo. Mo ni ang kapitan diha sa Barangay Muhun, sakop sa lungsod sa Panaon, kalimtan ako ning lungsod sa Panaon, amo gining sikbitre kay ni duol ra kay ni sa lungsod sa kining kuan
Luran, no? Mayong buntag sa kong mga higala og mga amigo nga mga pastor diha sa Sambuanga del Norte, Sambuanga del Sur area, no? Diha sa Lanao del Norte. Kay taga diha magigo sa Lanao, daghang kay kog mga higala diha, mga amigo, bisan pa ni Pastor Felix Nire nga nagasunod sab nato sa Facebook page nato diri sa Real Radio nga di nagapamuhat diha sa lungsod sa Lugait, sakop na sa Misamis Oriental na unahan sa siyudad sa Iligan, no? So, mga higala, sa di pata mubasa sa pulong sa Ginoon, indot pa unta nga ato yung i-greet atong mga kaila, atong mga higala, pero mga higala, limitado man itong oras nga napalit di rin, no? Half hour man ta, 30 minutes naman eh, pero atong ampo mga higala, karon January, i-street na nato ning usa ka oras, pero tanaw na itong mga higala po di rin ang nagasunod kay naiban po good, buringan o taas na kayo. Pero lisod po og mubo ra kayo kay di ta maka-expose pagayo direct na ato ang paghatag og pag-impase sa mga mensahe nga ipadayag sa Ginoo nato. Higala sa di patamo adto sa unahan pag-discuss sa mga importanteng butang atong pagkaisgutan karon nga kabuntagon. Magapaminaw na kita og usa ka matahom nga mensahe sa awit pag-andam sa tong kasing-kasing alang nining katapusang mga kapanahunan. Sa sugo sa kilugan
Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, pero dili nagtuman sa napulo kasugo, ha? Nagtuman sa kasuguan ni Kristo, mao nga ikaw kinahanglang mudawat ni Kristo Jesus. Kaya kung di kay ka mudawat kang Kristo Jesus, magpabilin yung kang anak sa yawa, impirno yung labas sa atong kalago espiritu, ana. Okay, sa so di pa tamo basa mga igala di sa Bibli, sa pulong sa Dios nga mahimo natong sukaran karon sa atong pagpamalandong karong kabuntagon. Ako po dai mga igala nga ginapadangat ng ako ang pagpasalamat o pagpangayog katahuran mayong buntag ni Sir Bernard Panisalis, no, nga nagatabang usab sa ato ang buluhaton sa pagpalapnag sa pulong sa Ginoo, og salamat sa iyahang network pod sa Nits TV nga nag-hook up usab dinhi sa ato karon nga programa sa diri sa Real Radio, og salamat sa mga viewers dito usab nga naga-observe pod, naga-follow po din sa ato ang page sa Real Radio, no? Salamat kayo sa ato ang hiniusang panagka tinabangay diha sa pagpakailap sa pulong sa Ginoo. Ang ato diri mga higala, ang atong pinaka-concern diri maugyod mga igsoon nga atong ikapasabot ang mayong balita sa kaluwasan kay maura gini solusyon mahigala nga masulbad ang problema sa kalag sa tao, no? Kini bitaw mga higala ang problema nato sa atong insurgency na to. Kining mga problema sa atong palibot nga atong makita mga higala, kuan lang ni siya, gitawag lang ni mga higala og manifestation na isa real nga problema sa kinabuhi sa tao. Now, karong gabuntagon mga higala, atong basahon din sa balaang kasulatan diri sa Juan Kapitulo 10, versikulo 10, nagiyon diri, "The thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. I am come that they might have life and that they might have it more abundantly." Mag-pray ta. Our Heavenly Father, thank you Lord God sa imong grasya nga hantud karon Ginoo, imong mingi protektaran sa bisan unsang matang sa kadaot. Ug salamat o Ginoo nga bisan sa mga crisis nga mo na-experiensyahan ini nga kalibutan, padayon ka nga nagsustento sa matag usa. Salamat Ginoong Dios sa imong unconditional love sa amo ang tagsa-tagsa kakinabuhi. Lord, i-bless kining maong kining maong station Ginoong Dios uban sa tag-iya nini o sa mga kawani ni Ginoo, kay ikaw gyud Ginoong Dios ang nagagamit nini, og salamat sa ilang presensya nga nag-obey sa imong kabubuton nga din Ginoong Dios pinaagi nini Ginoong Dios nga mga kahimana nini nga stationan Ginoo ang imong pulong na padangat ngadto sa mga tao. Lord, i-bless kining pulong nga amo karon Ginoong Dios nga mahimong kaayusahan sa pagpatalinghog, og tabuni ko Ginoo sa imong bugos nga pagkamatarong, kay wala koy pagkamatarong sa kung kaugalingon Ginoo. Giangkon ko kana diha nimo og gamita ko, og gamita Ginoo imong pulong nga kini Ginoo mahimo nga mubukas kasing-kasing sa mga tao. Dalaygon ka o Dios nga among manluluwas ang tanang himaya among iuli diha nimo Jesus nimo pray. Amen. Okay, karon nga kabuntagon mga higala, isip sumpay sa atong diskusyon kagahapong adlaw mga higala, may kalabutan sa unsa ka mahinungdanon nga ang tao makaangkon gyud mga higala ini gitawag og biblical process sa pagkakristohanon nga mao gyud ang gitawag og pagdawat kang Jesus Christ nga iyang Ginoo og manuluwas. Mao gyud ni mga higala ang gitawag pinaka unang step mga igsuon sa tao aron nga makalingkawas siya gikan sa mabangis nga pukot sa yawa nga midakop nato aron ulip nunta sa tanan niyang kabuang,
no? Kita manghigala sa tinuod lang, no, ang plano gyud sa Ginoo sa pagbuhat diri nato sa dinhi sa ibabaw sa kalibutan, dili ba yata dili gusto sa Dios manghigala nga kita kana bang mag-aginod, no? Magadahik sa tumang kapait o kalisod. Pero nahitabo lamang mga higala nga mulantaw kagaroon sa tung tagsa-tagsa ka mga palibot. Although, dili mapuntanan yun mga higala, ingon nato nga, ingon ana nga sitwasyon nga nag-aginod. Pero majority mga higala sa atong makita, labi na sa mga suok-suok nga bahin, na ay mga tao diya nga na nagpuyo mga higala nga ang ilang balay mga higala, bisan lang gani o ka ng kuan, bisan lang gani o ka na bitong baki o kamprag, pwede nga mulayat, diritso sa ilang higdaanan tungod kay wala insakto mga higala nga kana bang Pinoyanan o ang uban mga isungi tabil-tabilan lang in taon o kanang sako. Ingon ana mga higala ang sitwasyon sa kinabuhi sa tao sa atong karong kapanahunan. May mga tao magani mga higala nga ug nakabantay mo, musuri mo diya sa Sintros Butuan, makita nimo ng mga tao diya nga pilan man na ka tuig siguro nga walay kaligo. Wala na sa maayong pangisip, wala na sa maayong panguna-una. Ang pangutana, mga higala, nganong naana sila o nganong naingon-ana sila? Kana mo'y nagpanghimatuod, mga higala, nga real kayo ang gisulti sa Bible, nga ang kawatan is that thief cometh not, but for to steal and to kill and to destroy, I am come that they might have life and that they might have it more abundantly. Kani nga passage sa kasulatan mga higala naghisgot kini mahitungod sa duha ka side sa kinabuhi sa tao nga si Satanas mga higala miadto sa Garden of Eden ang iyang tumong dili gyud mga higala para lipayon si Adam ug si Eva ug ang mga descendant nini padulong sa atong henerasyon karon. Ang plano ni Satanas mga higala mao ang paggunob ug ang pagguba sa kinabuhi sa mga tao nga gimugna sa Ginoo. Kay nasayod magyud mga higala si Satanas nga ang plano sa Dios sa pagmugna sa Ginoo sa tao mao nga para makalipay sa kasing-kasing sa Dios. Pero mga igsoon kabalo pud ta nga dili man gud pud malipay ang Ginoo kon ang tao mo alagad sa Dios nga kana bang mura bitaw siya robot nga gikontrol pirmi sa Dios. Dili mga higala mo na nga usay makaingon ta kon ang Dios nagmugna sa tao nganong wa man niya patya diretso ni si Satanas aron dili makapanintal. Mao na pinakakomon mga higala nga akong nasugat sa mga kapanahonan sa akong pagpangalagan. Na yung mga taong nag-question, Pastor, kung si Satanas mahinungdan ining akong kalisod, ining akong gibati nga sakit o balatian, nga naman nga ang Dios, nagtugot man nga magpabilin pang buhi na si Satanas karon, kanuwa naman lang nagigapos o giitsaan ng impirno? Akong giingon mga igsoon sa iya mo, si Satanas instant nga, ano, si Lucifer instant nga gibuhat sa Dios. No? Walay record sa Biblia, although wak man magbasa po nung nasulat bagid sa Biblia nga, giumol siya sa kamot sa Ginoo, pero ingon ang kasulatan, pinaagi lang siya mga pulong, nabugna ang tanang mga butang. Sumala diya sa atong mabasa sa 1:1, no? Padulong sa sunod pang mga bersikulo diya. Nga ang tanang mga butang sa sinugdanan, gimugna gyud sa Ginoo, pinaagi lang sa iyang pulong si Jesus Christ. Pinaagi siya ang pagsulti nini, kinimitunga. Og si Satanas mga higala karon sa atong kapanahonan, nga kanhi Lucifer, usa siya kaanghel nga gimugna mga igsoon, instantly, pinaagis gahom sa Dios. Pero nakasala siya mga higala, doon ay pangutana ba? Unsay kalainan sa sala ni Satanas o sa sala sa tao? Ang tubag higala, dako ka kalainan. Si Satanas wala gitintal. Si Lucifer, nga nahimong Satanas wala siya gitintal. Mauna mga higalang nakasala siya nga way pasaylo yun. No, wagin ang Ginoo naghatag pa niya higayon nga maka, doon na pa'y second chance sa iya, wala na. Pero mga higala kitang tao, gipailuban tagmayo sa Ginoo sumala pa diya sa tumabasa sa una ay kaduang Pedro kapitulo 8 bersikulo 9 kay dili siya buot nga may usang mga laglag kun dili kita maghinulsol ngano man tungod kay nasayod ang Dios ug mao ni ang programa ug plano sa Dios nga ang moalagad niya sa umaabot nga kapanahonan diya sa eternidad mga tao nga adunay gitawag mga higala og 100% nga loyal kana gitawag loyalty ngadto sa Dios. Muna nga grabe mga higala ang process niya sa atong kinabuhi ingon nga mga tao. Kay dili gusto sa Dios mga higala nga kita unya nga umaabot nga mga magsisimba nga matod pa sa Juan kapitulo 4 bersikulo 23 ug 24 nga kita ang matuod nga magsisimba nga magasimba sa Amahan diya sa espiritu ug sa kamaturan. So si Satanas mga higala nga kanhi sa Lucifer dili gid sila tinuod nga magsisimba.
kita ang matuod nga magsisimba. Mao na nga ang proseso sa atong kinabuhi mga higala para ma-prepare kita sa eternal worship sa Dios. Mao na nga long process kayo gini. So mao na mga higala nga gitugutan sa Ginoo, gipahibalot ta sa Dios, nganong gitagaan ta sa ginugsugo ang tao dito sa Garden of Eden para masayod ang tao nga naa sa kagawasan pagpili. Although mga higala nasayod na gyud ang Ginoo nga mahulog gyud ang tao sa pagpakasala para mga higala matuman ang iyang programa nga long process o grabe mga higala ang paghasas niya o sa pagprepare niya para sa mga worshipper sa eternity aron wa nay mahimo pang Satanas o umabot pang mga unsa pila ka milyon ka mga katuigan human nga kita mga higala mupuyo sa iyang gingharian. So karon diri mga higala atong balikan ang atong teksto nga gibasa niyo diri mga higala duha kini ka side ang atong isgutan ang pag-anhi ni Satanas sa kalibutan nga iyang tuyo gikawat niya iya mga higala nga gipatay ang tao iya mga higalang laglagon ang tao dito mga higala sa kalayo nga giandam sa Yawa giandam sa Dios alang sa Yawa para kaniya og sa iyang mga manulunda gusto niya anginon ang tao. So dito sa Garden of Eden mga higala gibutang sa Ginoo ang tao wala na di na magproblema gid dito ang tao mga higala mahitungod sa iyang kaonon mahitungod sa iyang imnon tanan giprepare sa Ginoo mo bito na mga higala nga giuna sa Ginoo paghimo ang Garden of Eden niya tapos gipahulahi ang tao para ibutang dito wa nay problema ang tao dito pero mga higala unsa may nahitabo nakahigayon mga higala ang Yawa sa pagkawat sa tanang pribilehiyo tungod mga higala gamit ang tentasyon sa pagpakasala gamit ang iyang limbong gamit ang iyang pagpamakak gamit mga higala ang iya mga higalang maling lahon nga mga pamaagi kay abi ninyo mga higala di magyud kabubuton sa Ginoo nga ang tao mamatay sa physical lang ba arita magisgota sa physical kay kung plano sa Dios mga higala nga ang tao mamatay physically sa pagmugna niya ni ini doon na nauntay simenteryo dito higala sa Garden of Eden. Wa man na dito sa Garden of Eden. Wa may simenteryo. Wa po'y record sa Biblia mga higala nga dito sa Garden of Eden ay pharmacy, na ay hospital. Sa ito, padili plano sa Dios mga higala nga ang tao magkasakit. Pero kanusa man lang ang tao mga higala nagkasakit, namatay, nagkakaproblema mahitungod sa panginahanglan. Tanan nga problema naana sa tao. Niadtong higayon mga higala nagsugod ni sa diha nga nagpadala sa tentasyon ang tao. Pero diri mga higala tanawa, unsay gisulti niya diri, another portion sa mga verses mga higala. Ingon si Jesus Christ, I am come that they might have life. Unsay buti pasabot ani, mianhi ko aron iuli tong kinabuhing dayon. Pero kini kinabuhing dayon mga higala, kini kinabuhing nga way kamatayon, wala na ni sa Ginoong Hesus Kristo gitaod sa atong pisikal. Kay hulog na magyud ni siya sa sala. Asa niya yung mga igsoon gi-activate sa Ginoo sa atong kalag og espiritu. Nga ang maong activation, mga higala, dili mo adto kag impirno human mamatay sa lawas. Ang atong kinabuhing walay katapusan nga gisulti diri mga higala, dili ni sa physical, kundili mga higala sa atong spiritual nga bahin sa atong pagkatao. Kay sa diha nga nahulog ang tao sa sala, mga higala, ang na-activate sa kinabuhi, sa iyang kalago espiritu, maogyod ang linaw nga kalayo sa impirno nga gitawag mga higala og ikaduhang kamatayon. Ngano mga higala nga ang impirno gitawag sa ikaduhang kamatayon? Kay ang tao mga higala human nga mamatay sa lawas, inigkamatay niya sa lawas, ang iya mga higalang kalag og espiritu muatubang na siya dito mga higala sa hukmanan sa Ginoo sumala sa Hebruanon 9:27. Pag atubang niya dito sa hukmanan mga igsoon sa Ginoo sa iyang espirituhanong kahimtang dito mga igsoon basahon ang libro sa kinabuhi kung ang iyang ngalan wa nasulat sa libro sa kinabuhi mga igala sumala sa Pinadayo kapitulo 20 bersikulo 15 ilabay siya iitsa siya dito sa linaw nga kalayo sa impierno abi nimo mga igala gansi bay ta kayo og buto na unaon dagarong mga tao nga nag-enjoy sa pagbuhat sa kadaotan ng kalibutan na pangilad, panikas. Kana bitong mga higala karon nga sistema karon bitaw kanunay gugong makadungugana. Kana bitong ingon pa nila nga usabay tawag ana ay kanabang kana bitong mga higala nga magtapok-tapok na sila diha, mag-usa na sila og kanang kuan og kwarta kay mahitungod usay nang litson pag-abot sa akto way ihatag usay ngalan na nila ay basta kay nakalimot ko ana naanas kong una huna
Maoy gitawag mga higala na og pagpangilad. Grabe gid ang pagpangilad rong panahon. Nadaghan kayo na. Nag-enjoy sila ana kay nakakwarta sila. Pero wa sila kay balo mga higala nga gipakita nila ang pagdumot sa ilang kalag og espiritu. Kay ngano man? Si Satanas mga higala karong panahon na gawas nun pa kayo. Wa pa maimpirno si Satanas. Pero kung ikaw magpatuyang sa imong unod nun, kalibutan nun, mga tinguha ning kalibutana, kung nahigugma ka sa tanang mabutang ning kalibutana, sultihan tayo higala, mas mauna pa ka o katambog sa linaw nga sa kalayo kay kang Satanas. Abi ninyo mga higala, daghan na magkaayuron nga tuwa sa impirno. Matod pa ni Ginoong Hesukristo mga higala, Lucas Kapitulo 19, Lucas Kapitulo 16, 19 hangtod sa 31, buhi pa sa Moses. Kanago na iyon ang taong dato nga, kung mao ka na amahang Abraham, ipaadto sila saro sa amo, kaya na ako'y lima kaigsuon dito, aron sila kapasidan niya, kay basin niya, o makaapa sila nining dapit sa mga kasakit. Unsay tubag mga igsuon ni Abraham, sumala sa istorya ni Kristo Jesus. Tua na dito si Moses o ang mga propeta. Papaminawa sila kanila. Abi ninyo mga igsuon, no? Daghan kayo karong mga tao, tua, nagtiabaw na sa impirno. Pero ingon si Kristo, ako miyani, aron nga kamo makabaton o kinabuhi. Kita karon nga mga buhi pa, maaktibit pa mga igsuon ang atong kinabuhing dayon, kanang kinabuhing dayon mo nang pagkaumadto ay langit. Kana mga igsuon gitawag og kamatayong dayon, activated na na sa taong wa pa makadawat ni Kristo. Muna nga atong gipromote, dawaton gyud nato si Kristo nga atong bugtong personal nga manuluwas kay maura nay bugtong makatangtang mga higala sa atong kutay gikan ni Satanas padulong sa atong kinabuhi. Matangtang na sa dihang atong dawaton si Kristo Hesus nga atong manuluwas o Ginoo. Ug unya ni anang higayon na mga higala, masumpay pagbalik ang naputol nato mga higala nga koneksyon ngadto sa Dios, masumpay sa diyang dawaton nato si Kristo. Putol ato relasyon ngadto kang Satanas, masumpay pagbalik ang atong komunikasyon, relasyon ang atong kutay gikan sa Dios nga amahan ug nganhi sa atong tagsa-tagsa ka mga kalag sa diyang atong dawaton si Kristo Hesus. Ngano man kaysa diyang dawaton nato si Kristo Hesus, ang tanan natong kalapasan gipasaylo na, ang tanan natong mga sala mga igsuon tabunan na sa Ginoo ug dili na hinumduman. Mao na iyang giingon, dili lang kay kana mga higala sa diyang dawato na to si Kristo Jesus. Balik ta sa teksto na to mga higala. Juan Jis ni Iundre. I am come that they might have life. Unsay sunod, and that they might have it more abundantly. Dili lamang mga higala kinabuhing umaadto ay langit ang i-activate sa Ginoo na to, kundili ibalik niya ang nawalang panalangin sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. So muna mga higala, muna nga sa diya mga higalang dawato na to si Kristo Jesus. Akong basahon katapusan versikulo nga akong basahon mga higala. Kining diri sa Mateo mga higala kapitulo 6 versikulo 33 unsay giingon diri, but seek ye first the kingdom of God and his righteousness and all these things shall be added unto you. Abi ninyo mga higala unsay pinaka importante? Imong pangitaon si Jesus Christ karon. Sa atong makaigsuunan nga nades kabukiran nga diin naakaroon sa ilang tagsa-tagsa kaumaon niya, nagdala sa ilang mga radio set ug naminaw ka na ako kagalon. Sultihan tika higala, ang buhato ni mo, dawata si Kristo Jesus ug makaplagan ni mo si Jesus Christ, pinaagi ragyan mga igsuon sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Di na ako ma-expose mga igsuon sa sunod na pod sigurong higayon ug mga adlaw-adlaw mga higala nga Sabado. Magasugod mi alas 9:30 paingon sa alas 10. Ato ning sumpayan akong iunag discuss mga higala mao ang kining naa sa Matthew chapter 6 verse number 33. Wala una man pod tay oras mga higala. Kini na sab ang inyong alagad si Pastor Eliazar M. Iramis. Magapanamilit sa matag usa ka nato apan ato pa day mga higala nalimtan naman nato ni magapray sa una ta no. Amahan mo nga langit nun, salamat sa imong balaan nga mga pulong o Dios og ikaw Ginoo magbless gayud niini Ginoo. Dalay gon ka o Dios nga langit nun, sa ngalan ni Kristo Jesus, amen. Kini sa inyong higala si Pastor Elizar Iramis magapanamilit hangtod sa sunod nga higayon. Dagang salamat og maayong buntag kanaton tanan. Inyong debate ang tulumanon, ang mensahe sa maayong balita hangtod sa sunod panahon sa mangtakna og samang istasyon. Kini ang inyong higala og alagad sa Dios manamilit. Dagang salamat og ang Dios magauban kanatong tanan.